Ikala kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes karon, pitsa 4 ni buwan sa Hulyo ning tuiga 2024. Sa ngan sa toy station manager Pastor Robin Solapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa Hanay sa balita sa alas o karon sa ulohang tudling sa ato mga balita dato sa community based monitoring system magamit sa paghimo og mga palisya sa LGU. Resolusyon nga gasuporta sa paling QRPH aprobado na sa konseho sa Iligan. Kamera nangandam na alang sa suna karong tuiga 2024. Monster nga barko sa China mibalik hadol sa iyong insul sa West Philippine Sea kagahapong adlaw. Philippine National Police imbestigahan na ang pahayag ni Kani presidente Rodrigo Duterte mahitungod sa gitaguan ni Pastor Apollo Kibuloy. Gobyerno sa Pilipinas, todo ang paningkamot aron mabungkag ang 23 pa ka mga private armies sa dili pa ang 2025 nga midterm elections. Balita sa gawas sa Nasod, grabe nga kainis sa tibok kalibutan, nakapikto sa lima kabilyon ka mga katawhan. Balita sa kinabuhing Kristohanon, 20 ka mga tao patay, human giatake ang usa ka simbahan o sinaguga sa Russia. Kini ang ulohang tudling sa itong mga balita. Nga dalit ka nato ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dapayan Silingan nga nagsibiya sa balang kasulatan pinasubay sa Inspired and Preserved. Not simply dictated Kingdoms version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita din sa Iligan, nakita ni Mayor Frederick Chow ang mahinungdanon sa datos nga makuha sa Community Based Monitoring System ning bagway lamang may pirma o memorandum of agreement ang lokal nga kagamhanan tali sa Philippine Statistics Authority 2024 Census Population and Community Based Monitoring System. Sumala pa ni Mayor Chow nga usa sa mga hagit nga giatubang karon mao ang kakulangon sa datos sa kasama sa datos sa mga senior citizens sa siyudad, informal uh, settlers o uban pa. May nung usab uh, nga makuha ang insaktong datos aron nga makahatag o insaktong desisyon kalabot sa mga programa o uh, palisya sa LGO. Pinagi sa CBMS, mahibaluan ini ang mga impormasyon nga maka tabang sa pagtubag sa kakulangon sa komunidad ingon man ang angayan nga makadawat sa insaktong tabang magamit usab sa LGO ang impormasyon sa pagplano pagimplementar sa mga proyekto o programa nga haom nga makapalambok sa siyudad sa iligan Aprobado na sa konseho sa Iligan ang resolusyon nga nagsuporta sa Paling QRPH Plus program sa Bangko Sentral ng Pilipinas ug Department of the Interior and Local Government DILG. Maghatag kini nga programa og mas daghang oportunidad alang sa digital nga pagbayad ug pag-access sa mga komunidad sa mga sa mga tindero sa merkado, mga tag-iya o tindahan o mga tricycle operators o drivers. aron magamit kining nga cashless transaction, ihatag lang ang QR code sa mga SSP, Financial Service Providers, GCash o uban pa. Kinanglan lamang nga doon na smartphones ang mga tigamit ini. Planong ilusad ang programa sa Hulyo 26 ng Tuiga, pinakauna kini sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, sumala pa ni City Councilor Marlene Yang. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalain gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipos sa lawak balitaan na ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial ang bugtong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved Not simply dictated, Kengzim's version. Sa Angkor Broadcasting Corporation. siguro ni House Secretary General Reginalda Velasco nga nakaandam na ang kamera alang sa ikatulong State of the Nation address suna ni Presidente Fernan, Fernan, Con Ferdinand Marcos Jr. Sa gipahigayong suna interagency meeting sa Palacios Malacanang gipadayag ni Velasco ang mga ipahigayong renovations sa kamera aron maakomodate ang mga partners gikan sa Office of the President o sa Senado. Nagpasalamat usab si Senate Secretary Renato Bantog sa House of Representatives sa mga pagpangandam nini alang sa ma naasoing event. Gipangutan na usab ni Presidential Communications Office under Secretary Hani Rosa Mercado ang Metro Manila Development Authority MMDS sa mga detalye kabahin sa traffic rerouting plan aron sa ingon nga mahatagan na og advisory ang publiko aron nga makapangandam alang sa paghimo og adjustments sa adlaw sa suna. Gikataho usab sa Philippine National Police nga ana sa 22,000 ka mga police personnel ang ilang ide deploy sa nakalalang bahin sa Metro Manila. Nagpahigayon na usab og initial walkthrough alang sa suna senaryo gikan sa pag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. hangtod sa iyang pagpakigpulong. Nakatakda sa Hulyo 15 Tuiga ang final meeting alang sa pagpangandam sa suna 2024. <laughs> Nasigpatan nga mibalik ang pinakadakong uh, Coast Guard vessel sa tibok bahin sa kalibutan ang The Monster sa China o China Coast Guard 5901 hadol sa Ayong sa West Philippine Sea kagapong adlaw Miyerkules kini ang base sa monitoring sa US Maritime Security Expert nga si Ray Powell sa iyang social media account nga X sumala pa kang Powell mibalik ang higanting barko sa China alang sa pinakabagong intrusive patrol sa exclusive economic zone sa Pilipinas og sabayan kini sa 102 metros nga China Coast Guard Vessel 5203 sa Ayungin Shoal kagahapon sa La City 26 sa buntag. Sa pagkakaroon, wala pa ay kumpirmasyon ng Philippine Navy o Philippine Coast Guard kalabot sa presensya sa monster nga barko sa West Philippine Sea. May namduman nga katapusan na sigpatan ang monster ship sa Ayungin Siol ni atong Hunyo 24. Nagsugod ang paglayag ni ini sa West Philippine Sea sunod sa bayulinting insidente sa Siol Tali sa mga sakop sa China Coast Guard o mga tropa sa Pilipinas nga nagpahigayon lamang kaniyato o resupply mission sa BR Carpe Sierra Madre Outpost nga nagresulta sa pagkasama sa pipila ka mga Navy personnel lakip na si Seaman First Class sa Jeffrey Pacundo nga naputlan og kumagko base sa naunang monitoring sa mga otoridad sa Pilipinas milatas usab ang Chinese vessel sa 12 maritime feature sa West Philippine Sea sulod sa napulo ka mga adlaw gawas panini ni paingon usab ang higanting barko sa katubigan sa El Nido Palawan nga na lamay distansya nga 34 nautical miles gig Kansa sa coastline. Imbestigahan na sa Philippine National Police ang pamahayag ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte mahitungod sa nahimutangan ni Pastor Apollo Kibuloy. Una nang gikataho nga gisulti ni Duterte nga nasayod siya kon asa nagtago si Kibuloy apan dili niya kiniibulgar. Sumala pa kang Philippine National Police sa Public Information Office Colonel Jen Fajardo kinanglan nilang tan ang konteksto sa pamahayag ni Duterte. Si Kibuloy, ang leader sa Kingdom of Jesus Christ Ministry nga gipang karon sa mga otoridad lakip ang lima pa niya ka mga kauban tungod sa akusasyon sa sexual and child abuse o bisan ang human trafficking subli so, na Philippine National Police kung sikinsaman ang nakahibalo sa gilubluban ni Pastor Apollo Kibuloy o sa pang akusado ang makigtambayayong lamang ngadto sa kapulisan todo ang kayod karon sa kagamhanan aron na magmagbungkag ang 23 ka mga private armies sa dili pa ang 2025 nga midterm elections sa usa ka pulong balitaan kagapong adlaw gibutyag ni Presidential Peace Adviser Carlito Galvez Jr. nga kadaghanan sa nasoing mga grupo sa private armies ang ania sa Mindanao Bosa gitutukan kinis kagamhanan ang mga lugar sa bangsa Moro Autonomous Region in muslim Mindanao sumala pa kang Galvez personal nga nakigistorya mismo si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa mga militar o kapulisan gikan gikan paniato nakalabang tuig, aron siguroon ang hapsay o honorable nga pinili sa bulan sa Mayo 2025. Sa pagkakaroon, ana sa kinatibukang disisized na ka mga private arms uh, armies ang nabungkag sa kagamhanan o sa kagatos ka mga armas ang narecover ilalom sa Marcos Jr. Administration. Kumpiyansa usab ang mga otoridad nga manungagan pa ang ginaghanon ini sa mga musunod nga mga bulan sa tabang sa Armed Forces of the Philippines o sa Philippine National Police. Ang naasong lakang sa ahinsa, luyo na usab sa naitabong pipila ka mga insidente sa pagkabayolente sa na nakalabay mga piniliay, ilabi na sa rural areas, kundiin pipila ka mga kandidato ang nag-hire o private armies aron na manutralisar ang ilaang karibal sa politika o kaha mahadlok ang mga butante. O karon sa uh, balita sa gawa uh, sa Nasod, gikataho sa Climate uh, Central nga nasa 5 ka ka mga katawhan sa tibok bahin sa kalibutan ang apektado sa grabe nga kainit sa panahon sa bulan sa Hunyo. Gitudlo sa mga eksperto nga ang padayong paggamit og petrolyo, gasolina og coal mao ang mga rason sa padayong pagsaka sa temperatura sa tibok bahin sa kalibutan. Sumala pa sa naay Naasoing taho apektado ang mga ilabina, ilabina sa mga kanasuran sama sa China, India, Bangladesh, Amerika, Mexico, Ethiopia o ingon man ang nasod sa Ehipto. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, ana sa 20 ka ang namatay sa nasod sa Russia human nga giatake ang usa ka simbahan og sinaguga. Ang naaso yung pagpangatake nahitabo samtang gisaulog ang Pentecost. Kini nga pagpangatake gitudlo sa usa ka rebuilding grupo nga sa ISIS. Tungod niini, nagmabinantayo na ang mga Kristohanon sa Russia human sa naso panghitabong pagpangatake. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang Intertropical Convergence Zone paday makapiktar sa Palawan, Easterlies usab ang makapik makapiktar sa eastern section sa nasod nga Pilipino. Ang Palawan karong adlaw makasinati ang madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan ipikto sa Intertropical Convergence Zone. Ang Caraga, Davao Region, Cagayan Valley, Aurora, Bicol, Region Augustan Visayas, ingon man ang Metro Manila at bang sa nasod ng Pilipinon, Makatagamtam gihapon o managumon nga kalangitan inubanan sa katag, -katag mga pagulan. ilabina na panahon sa kaponon o sa sayong taknas kagabihon. epekto sa easterless o localized thunderstorm. Posible ang mga pagbaha o pagdaili sa yuta tungod sa kasarangan o kusog nga pagbundak sa ulan. Sukod sa temperatura, dinis sa sa iligan ang kabungnaon na nasa 25 o ang kainiton musangko sa 35 degrees centigrado. Ang adlaw, misilang kaganihan sa alas 5.32 o sa hapon niya sa alas 6.30 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang Hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ng istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakwain siligan nga nagsibiya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, Kingdom's Version sa angkor Broadcasting Corporation. Sanghan sa sa tigsuat sa tumbalitang balitang internasyonal o sa kinabuhing kristuanon, Jan, sa balita lokal, Coney Island, sa ato ay station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og mingon. Maayong buntag, iligan.